Lampas yun yung mga kalabanan ni Ron. Kahit mukasani sila, piang na madawat nila. Wala mong ika-8 si Ghost Mob sa kuha. Sila na baka, bisan pang ipakapin si Kevin Cambaw dito. Kaya way makabalag sa kong mga tirada. Kaya ko, si Juyax. Aray ko! Yate! Malupitan man eh, oh! What? Pataka raman ka! Si Juyax man na! Hala, tama no! Huwag ko kayo labay! Nakaparsity shoes, manggod! Saman, palag mo? Yate! Murag ipit tani ba? Gahi man kayo! Pero di na kapalag sa tuwa. Nalampo ng pagkahangino ni mo! Bisik asa makita manulong, pildi man ganita! Dayo man to! Kana siya may isa! Saman, kasama mo? Sige! Game! May partidaan eh! Kamu dua, ako isa! What? Kung mapildi ko ninyo, inyuhan na niya akong kwarta. Yate! Kwartahan no? Asa na po ka nangawat og manok, kaya kwarta naman po! Kasing ginakuha ng talay pre. Oh, daghan kay kwarta. Inya, ang suot, pang varsity. Sige na, magsugod na ta. Kilami nagipasingot ba oh? Kilami na pagkaipiya ang tao. Ang Pasko ni, payat ba kay ko? Huwag kay saling sa kumawas. Nimbali lagi bula niya. Tiyan pa lang. Varsity na. Una-una ah. Bisan pag si Malupiton. Wa ka kasa sa kuwa. Murag hangin-hangin po no? Sugod na! Ayaw di ma. Grabe mo ba? Hinahinay po. Pagsalo pa lang daan, backchap na. Wala varsity player. Lausi, lausi. Bula! Karoon lang mo. Na, forma pa lang. Play na! Mau lang yung binatayan. Kung ka na manggaling, may pagmundang mong basketball. Patayin, pre! Huwag magkaisalig sa kuwa, oy. Abdi ka, oy! Alaap ni mo, oy! Bantay lagi, kitad ko, kitad sukalan, eh! Sige! Play! Kung saman, pwede pa mo back out. Panginon po kayo ni, oh. Saman, pre. J? J! Mitik pinagbabawal na teknik, pre. Piangi kong mahimo. Sige! You know the drill. Nabasa na ako ninyo muna. Last ball na lang ko. Yati, last ball na pa. Kita wa pa score. Bantayin dito. Ako'y bahala sa ubos. Sige, sige. Aray ko! Patay! Paano to? Ayaw, di ma. Paglungan na nito. Sige na katulog. Tapulan kanda ko. Eh, dambir nito.